Nga igsunan, si Jesus nagpakita kaluoy ug nagluwas sa mga makasasala. Siya ang Mesiyas nga kinahanglang moanhi aron ayohon ang tanan natong mental o pisikal nga mga sakit. Kung mas mamalandong kita, mas makita nato kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. Gihigugma kita sa Dios dili tungod kay kita takos, kundi tungod kay gusto sa Dios nga higugmaon ang matag usa kanato sa tibuok niyang gugma. Sa atubangan sa Dios, gikan sa kinahilatman sa atong kasing-kasing, ang matag usa kanato nahibalo nga kita makasasala. Apan sama kang Mateo, kung mas dili kita takos, mas gihigugma kita sa Dios o gitawag kita pagbalik ngadto kaniya. Mga kaigsunan, ang gugma sa Dios nagtabon sa atong mga sala sa tao. Busa, ang Dios dili mutugod nga kita maglunang sa sala hangto sa kahangturan. Sa kasugwahi, ang Ginoo mipadayon o mianhi aron sa pangita kanato diha sa lapok sa sala. Sama nga siya mismo miadto sa buhisanan aron tawgon si Mateo. Gihatagan kita sa Dios o mga oportunidad sa pagtukod, pag-usap sa atong kinabuhi sa matag usa kanato. Gitrata ni Jesus si Mateo uban sa tanan niyang simpatiya, pagpasaylo o gugma. Nganoman, tungod kay siya kanunay nga interesado sa mga makasasala, sa pagtabang kanila nga makabig. Ang mga Hudyo nag-isip sa mga maniningil ug buhis, usa ka klase sa mga tao nga giisip nga mga alipores sa mga langyaw, ingong mga apipores sa imperyo sa Roma, usa ka klase sa mga tao nga adunay daotang reputasyon sa pagkadaotan, makakasala o dili maluluton. Apan lahi ang hunahuna sa Dios tungod kay nasayod ang Dios sa kasing-kasing sa tao. Ang mga Pariseo ug mga eskriba kanunay nga naghunahuna nga dili maayo niining nga mga tao. Ang Ginoo miingon, wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. O ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanlag doktor, kundili ang masakiton. Ang Ebanghelyo karon adlaw nagpakita sa talaksaw kahulugan sa panihapon sa kinabuhi ni Jesus. Ang mga Ebanghelyo nag-asoy
sa mga panahon sa dihang si Jesus milingko sa lamesa uban sa makasasalang mga maniningil ug buhis nga gipadaplin sa katilingban. Ang paglingko sa parehas nga lamesa sa usa ka tawo gusto nga makigbahin, gusto nga ipahayag ang pagkamahigalaon sa tao. Sa mga panahon nga naglingkos siya sa lamesa uban sa tanang matang sa mga tao, gipakita ni Jesus kanato ang nagon sa maluluyon nga Dios nga anaa kanunay sa tanang kalihokan sa tao. Usa ka Dios nga nakikambi sa tawhanong kinabuhi ug gustong mosulod sa lagom nga pagkahiusa sa mga tao. Karon ang Ginoo nag-imbita usab sa matag usa kanato nga mahimong iyang mga apostoles apan gitubag ba nato ang tawag sa Dios uban ang kamatinud-anon, maayong kabubud-on nangahas sa pag-undang o natanggong pa ba kita sa material nga mga kaptanangan nga makapabukag sa atong kasing-kasing at tubangan sa tawag sa Dios. Ang maluluyon nga gugma sang Dios Peme nagapalig-on sa aton sa matag bag-ong adlaw usa ka bag-ong tawag gikan sa Dios ang gipadala kanato. Hinaud nga hatagan sa Dios ang matag usa kanato ug abilidad sa pagpaminaw o pagtubag nga madagayon sa tawag sa Dios sama kang Mateo sa madali o mahugmanon nga walay pagduha-duha. Hinaud nga gamiton sa Dios ang matag usa kanato o himuon kitang instrumento sa iyang kaluoy. Hinaud nga ang Ginoo magtudlo kanato sa pagtabang sa atong mga makasasala o alaod nga mga kaigsuunan sa katilingban o ipakita kanila ang kaluoy o pagmahal. Hinaud nga ang matamis nga mga pulong o malumong kanaiya sa matag usa kanato maoy unang lakang sa atong mga kaigsuunan sa pagbalik ngadto sa Ginoo. Amen.